Mati tayo pagpagam. Amo kulo-kulo. Damo lang kayo mo kanya na bak. Kulit ka na yan. Kulit kanto man. Awan. May adong awanin. Damag ka lang damag. Nga sa pagdamagam ka tayo ay babae. Tayo damagam no kaya na ka. Apo. Ay, Mercedes. Ikaw pala yan. Ay, hindi. Kasi man siya nagkaroon din. Nakita mo, ninyo katadnan, Mercedes eh. Ikaw ba? Ikaw na bigla eh. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ay, Maria Josep. Maramid. Sikit-sikit ko nagala pa rin. Tulungan natin yung bakal. Kaya, turbo ka mga nagmati. Imagine ka tika. Kapag yung kita hindi nga tao. Ni Mercedes Andres. Mapay. Patay gaminon. Kaya ay makaturturugin. Kapapanunot niya lang. Inlaba ko ni. Speaking of Mercedes boy, hangkaw masasan. Hanggang imagine ka lang nun. Amaw ni Mercedes ka ni Baak. Nakitak tatay di kampo santaw. Agal alak ti bulong ti parya. Amaw tinaramid da. Ha? Stada ni. Dahil ang tuktalan eh. Nigamak pa ti silpong ko. Sayang kami eh. Nung naibidyo ka jay. Ipakita ka niya ma. At ako may bidin siya. Aso. Nalaing da. Amo da tumaymeng. Amaw nilong mangandak. Saan nakita di pawid dan. Mati tayo pagpagam. Amo kulo-kulo. Luko ka. Bispring ko ni Bak. Lukunak pa'y. Kung nimot tayo nagpigsakap pinagduron mo. Isa ba ma? Nasakit ay pinagduron mo ah. Naitugtug alawar di bumong di kampusan to tayin. Duron nakpay. Ibagbaga la di nakikita. Uksa ba natuyan? Ay! Nung naibidyo lang ko matataya jay. At may pakita kanyang may ebidensya. Ha? Nagarutin nangyari na di kampusan to. Ay! Nung mabulam lang ko ma. Sigurado agpartag ka baka wala ka pa'y. Ana? Kasablatan, kita-kitain na latan. O may ebidensya man, Tres. Punata nga road. No crime, no evidence. No crime, no evidence. Paminsan ka lang hindi isang palpakpay. Paka no evidence, no crime. Padiktad mo na tapanon mo. Paliktarin ka eh. Sama natin. Nag-uwi ka mo tayo. Nagkamsat na pinagdurong ko. Dumanong ka dita. Bika to yan. Partakam. Tigsawat yung pinagduro mo ng Tres. Samot sakit na akong mo. Awan, di sakit na akong kanyam. Ibagbaga latig paypaysaw. Madi ka mamati di maday. Ay, ukuran niya pagpagaman, Tres. Niya mamati ka niyam. Speaking of back, aratare. Damagam kanya na. Sulat yung makamaw. Sa banat to yan. Bagbaga latig paypaysaw ka. Yaman pagtutungtungan niyo to yun, boy. Ato ano eh. Bagbaga lang yung nakita tatay kanya yun eh. Mercedes si Camposanto. Madi mamati kanya. Yan naman ibagbam kanyanan. Nanghala kayo. Nga lang ha. Kagpaysaw mo, di ba? Mga pagar ka sa tilang lang ha. Kinagaw mo ko ni Mercedes. Amo nga patay kini Mercedes ato yun. Tapos tinirampay. Hindi lang nga bagbagam. Oh, pati ka mati bagbagan nata. Pagkapain na talang ata. Magapain. Sakpay tulubod tatay. Bagbaga lang mata di nakita. Ana, agsaw ka mata. Ay, Juan Andres!
Ulbod ka nga namin pilan, kaya na kami lang pagkapain ni Baak. Kanahan kami lang nga si kami tagkadkadwan. Okay sa mam kiday. Apay niya? Uri ka lang kay katwali baka yan ang pakialam ko. Makasao ka mo. Bagbaga latig paypay ko. Pero, dyan nakita. Ibaga kanyam. Diba boy? Sa kong pag-asam kay Mercedes ay. Iba nga di kaya na nakikita ko ma. Agkadwada di kampo santaw. Pakita ko matikas jay may. Go, di ka mati di bagbaga na na. Ha? Mati ka mamatay pagbagak? Akar na laagos, arguskus mata. Sakbay sa tatulbog. Agsaw ka mo ta. Babarangan ka. Timit no, napagpusto, pagpuston na. Sumangok. Damagam nga na siya at kanya na. Tamamuam. Sika, magdamag kanya na. Nung niya kinukwala di kampusan ni Mercedes. Oh. Masa niya Baak? Ano din naramid yaw? Awanti naramid may. Ipagpagana na ita kanaw. Pwede ka de, matikat ta. Kaya tamtambayak lang dyan, sakto lumabas. Mati ka mamati magbagala, sakti patsyam. Ta sakti nakakita. Sige, talay bagbagam ta, damdaman, madinan taman may turturo gatan, tapos barbarte ka nang tamanin. Ko na ko ma. Ginugwala, sa pagwalan na, di sakti naburibor. Ko, hintaga ba kayo? Nagpus ko naman rupanan, binartik ko lang aro din, pinainom ko lang aro din, tapos sa pagwalan na. Ko, taka mo nga tao. Mana di pala yung apa nagwala. Hindi mo paypay sa tibog pagam. Kadasang magwala. Arad ka pala ikalsada may. Sabsabatan ka pa nabasag. Patsyam! Kadasang! Paypay sa Baak, na nangyari kanya yung kampusan tao. Awan! Ang asim Baak. Kanya lang nga dyan. Di kanyam lang tidamag no kahit naka. Ati nga rod, baka no hindi ako makaturturo no. Mapaaya man na yun. Boy, Pepe Sao, ano nangyari kanya yaw? Awan nga rod, may saka mate. Kati mo, lumulago lang mo. Siyempre, kahit kung mamamong Pepe Sao. Awang ano nangyari? Kawang nakpay. Sino nga tulbod? Awang marudin mo. Gawang mo nga yan. Apay, naganda ito panulo mo niya. Imbaga na nagarudin, dinamag ko na siya ate. Imbaga na awang ka na. Oh, so, awan te, nangyari. Abami pag-asam. Ano, awan di awan. Apay, makaungot ka. Hindi ka makaungat, pag bagalatig may peso, awan. Damagam ka niya nagamin tabi spring mo. Damagam, no dakayat na mo na kini Mercedes. Damo lang kayo mo kanya na Baak. Awan! Nagkulit ka na yan. Nagkulit ka nito man. Awan, may ado nga awanin. Damag ka lang damag. Saan nga sakti pag damagam ka tayo, ay babae, tayo damagam, no kaya na ka. Hindi ka rod, no kaya anak. Inuli mo tatayari man Kasi manain. Hindi naman din na kayo, di... Boy, awan talaga, man talaga type ni Mercedes. Awan ka no, kaya da pag-asam. No kaya mau, ilakad ka. Ilakad ka. Tuwa kami. Kanaw, garag. Da kanya ma. Damdaman. Siyempre na may mayat. No. Formal ka mata. Siyempre, lang mo, siyempre, adi normal. Di mo istorya mi kanya ha. Mm. Di mga arog ni Dimse. Si kami tinang susuro kanya no kasano nga. Agmek over. Bumorma. Pero kisam mi pa ya. Diba? Uy. Upaw? Uy. Do, mahati. Sinto mga rod. Kana tayo yan. Dapat formal. Gumatang ka tikwa. Natawag di kwan. Tuxedo. Tuxedo. Tapos, Hilux. Ay, pantalon. Hambel. Slacks. Hilux. Hambel ako na pwede. Muna nga panawin ka pa. Muna. Ate, ano di ko? Black shoes. Black shoes. Ay natira ti sungo na. Basta nangisit, black shoes nga rin. Nagtulong ka matan, dumug ka pa lang man. Papispisan ka nga talaga. Black shoes nga pang forma, madi nga pang taltalon. Baka Ay. butamit nga black ti ko. Ito kasi yung balay. Oh, tama-tama. Sige. Buta. Buta. Patutahan ka na ta. Tatay ka pa mabidripa ka nyamon Patulong ka saan? Patulong ka saan? Patulong ka rod. Sige. Anak mga forma ya. Adi formal, no? Kasalanan naka-formalin. Formalin? Pang bagets. Siyempre ako, formal lang amoy. Ay, formal. Uy. O sige mga ro, tumakder ka man. Takitaan naman no kasano man tipong mamatibin kuro daw. Sige man, tumakder ka man. Mabirukan da kati kasam nga ka, badaw. Ito, yan. Tindig na. Buti nga sa
Ajay ko lang, sakto lang. Mayat. Tig marangal. Ayan. Kunwari ko nakapurma kan. Kunwari siya mo ni Mercedes. Saan na pamayam? Surwam boy, surwam. Siya ni Mercedes. Hi Mercedes. Ano mo ta? Hi Mercedes. Kumusta? Kumusta? Nagilo ka na ba? Nagilo ka na ba? Malagbang mo ako. Kasi tuladim. Hindi ka pa natin paboy. Tuladim bagbagan dapat diskartem. Kaya pag mga talata dyan pag ano. Antay. Suruan na isumat yung pagak. Babae siya ni Mercedes kunwari tapos ibagam kasi nagilo ka na ba? O sa mo ni Mercedes timpahan ka patalawang ka dagos. Palpak. Tuladim may bagana aji lang ko ha. Siyempre, sige ulit. Ayan, ulit. Trial. Try and try. Tao po kayo palang matatalo ka taktiri daw. Ay. Tao po. Knock knock. Oh. Ay. Naggulo ka boy. At dalatak ito talaga itapkal ko taro pa mon. Okay ulit. Ay. Kunwari siya ni Mercedes, tapos sira pala diri daw may toyo daw. Ay. Oh. Tao po. Ay. Oh, okay. Tao po. Andiyan po si Mercedes. Okay sa mong gusto ni Mercedes. Nangar ni Mercedes. Tabiyog na talaga, nabikit ka nga. Hirag! Lao. Oh, Ay. ulit. Ah. Ulit. Oh. Tao po. O, diri daw. Oh, Ah. Ay! Alay yan. Ano yan? Yan. Dati lang ato. Seryoso. Hindi, batat ka na eh. Okay, sige. Ulit. Dua kayo, kadua kayo. Siyempre, One. kadua na kagarod. One. Siya ni Mercedes. Okay. Relax ka lang. Tapos, lakad marangal. Oh. Nakasiray daw ni Mercedes. Ah. Tindig marangal. Okay. Bye. Tao po. Ay, Mercedes. Ikaw pala yan. Ay, hindi. Kasi man siya nagkaroon din. Nakita mo, ninyo katadnan ni Mercedes eh. Ikaw ba? Ikaw na bigla ka eh. Boy, salamat. Pagpatlibat dito. Okay sa mga nagrigat sa ruman. Bahala ka na. Hindi man na mo tantalyawin mo. Nanay ka tungtong mo. Arjay, nartoy. Artatay. Umalis lang nga roday, napaw. Kaya mo talaga nga mapasagot aday. Ha? Kaya mo talaga mapasagot aday. Ino, kaya nalaki dito. Win kinaan lang, ti sumbat na, nagadumit iti ko. Wan, sige raw. Gusto to ti pamayam Ah. Agdigos ka ti manitlaw ti masaldaw. Bigat aldaw malaym. Tapos, tutbras kami ta, kadagdigos ka. Hindi Wan. man. Nananganin. Kailangan mo ba iti ko agpa-dentist ka. Padalo sampay lahat ang ipin mo. Tapos, ano naman? Ha? Hindi, medyo pa. Dangot na. Dapat good hygiene ka. Kuakantog, mulumog ka ti oregano. Tapos, no, yung kasi mo na til mo na yun. Wan, okay, mati mo pa nila Listerine. Muna ta. Made, nangina ajay. Ajilat takwan, oregano ta nalalaka ta dalang ita igid-igid. Paborikam no ajay no ma'am. Nga ta? Oh, inta no madi pagbalayan ipis tang iwat mo. Nagaangot eh. Kung tayo ipis mo tayo bagbagamon. Gini. Yan nga ni, makaunig da. Tapos, kudkod ka pa nga kudkod. Pagsabsabong ka yan, digdigos ka. Kaya siyempre Anta, digos ka dapat, aglilid ka nga nalaing, kati matatikab mo. may katami nga kursi nga ta. December tataboy, pinagkukursing. Di ka pa nag-lotion. Nag-lotion na, ngam na po kamutay. Awan ni. Awan ni. Siyempre kinailangat ko. Nawan lotion yung mantikan, mabalin na dyan. Apunay mo Orayos oilin, basta madingag kursing. Apunay mo taman ki. Kasi tingam gamitik. Madila mabalin ki pipi oil line. Apo, nagtusi kami din. Baby oil pa iti kaya mo. Sakto pa eh. Nawan ti kabil ko nga pang pagalis ti buko iti ki. Oray nagpriton ti man toyo ki, mabalinin. Balin mo yung panata naman tin. Apay agad din ngamin kayo mo gumatang kapay kaya agad din pakalang amin nga ti bagbagakon. Ay, ibig sabihin nag-delivery latan. Uy, no ano ti aretan ni Soy. Sige, ito pa dasig. Apay, anadi arimim balitok. Maday. Anak ti mayaman. Maday Kaya simple mo lang, siyempre. Oo. Aramida latta dyan na. Ajay. Sa atanan. Huwag siya Adam. Ngayon. Ngim ko Dati murmurit mo na mamati ka kanya. Talata dyan, ito pa pananta. Takarotin.
Punay ka motor mo, Andres. Nagswabe, pang mumuntag. Yun ah. Sila niya. Kintab. Gwapo. Hmm. Apa yan natagam gamitin? Kaya tayo, GR4, mat protection. At iti mang mounted ti kwa, protection ti mat color ti lugan. High quality matte finish with Siyempre. Carnova wax. Ano pa iti mabalin ng ako ato, panggamitan? Mabalin mo natin kwa, plastic, component, vinyl pads, tapos rubber, mabalin mo lang. Dugayam ti mabalin nga panggamitan. Kuman ah, Yung ti damag, kasi nga rodata motor mo. made. Nga mga tuyin, amo mga wanti kwartak, managrigri ka tala, may kasikaw. Sila niya, na di makababay nagsingir kanya. Gwapo ni. Yun ah, Magti motor, gwapo, di makingko ka. Naka mo. makasao ka mo. Di bali na pintas ti kwati motor, wag lang kirupa. Dada ti umangkas. Upis ti sabam, nagadong ammom. Nagatamor datoy. Nasa comment section yung link. Ah, good kan.